Niabot na dahil kuha na dyan ko ka-upload lagi sa kuhaan guys, kaya mga lagi na busy. Muna yung mga sample guys, resin rock cookies ni siya. Mana siya kuhaan na siya pasas. Dapoy kuhaan, mani o kanang kasoy. Dahil pudri, init para barisan na. Nawagli na form kay nagli-dali mi kay wala na yung oras. Kanisa, chocolate kuhaan. Cookies. Chocolate cookies ni siya. Na white chocolate ni ug na black chocolate. Na init pagli nak. Init pa sa nak. Okay, last man na mong salang. Last na mong salang guys, manang nadaga mong gibuhat nga kuan no. Cupcake. So daghan jud kag Kasi flavor ana. katunan Strawberry. chocolate. And toppings niya. Stupid. Abli ko na. So guys, mga adlaw, mga buntag, mga hapon, mga gabi itong tanan guys. Karon ba jud ko nakapag-intro lagi kay malagi na. So dahil nagatuhang mangga kay wala lagi na adlaw nga eleksyon karon. So mahalin jud ni kay gahapon nakahalin man ko og kuan, pulo pud ka ingani. So sa mga nangutan na 100 ang tab kay mahal ang mangga. Padung na kumubuton diyan ha koy kuan, kudigo. Ja deliver po gudani kapit. Asa si Hilas nak? Si Ay, kalimot sa likod sa party list ha. Nakalimutan ko niya party list. Chat sa si mami nga na magkuan sa ako, di sa ko maka-reply. Hala na kay apo? Wala na mo kay Facebook good. Wala kay Facebook. Wala sa Facebook makain. Salamat. Sag 10. O dari gatang sagit. Kapit na mahurot na katong ice candy. Gamay na lang. Wala kong sinilas din na sa sulod. So, rarga na sa Christine guys. Nak, ang mga piso na kay Lodtan ra kuan pagkaon palit pa ko. Usa na lagi na sa nabili nak. Usa lagi na sa kanabilin. Luya lagi na siya. Sinadto na ko te. Nak, napinak. Napinak, napin. Bye-bye, nak. Nakita jud mi Ma'am Carmila o nakita mi si Mong nagkamiga na sila sa Cristel. Hatod ni Cristel kay kuan hanang ni balik sa sajo kay sajo man sa mag kuan guys kanang mag-redeem. So ni balik sa pag humanjag buto dari guys pero oras ato na lagi na mo sa nahatid. Nalagi to guys nakita bidad tunay na nawag na sa out day ko diha kanang Unabia family. Ma'am Carmela diha sa Amerika sa out diha kanang kita mi sa imuhang kanang anak nga naa sa Sibulan nag pudje kay Bisaya man. So dahil sa sa Cebu kay Puyo man, sa Bohol kay Pudje. Kay nagrat ko kay naining kalit pag uy Ruby ganun siya. Nagkuan pa ko kay murag pamilyado jud na ba nga naman pag nakita na si John Louie man siguro to Louie. Siya kay si great ba dyan sa nahaog ka ng message ba dyan sa greet na habang mga Mother's Day mga masay kuan ka ng kuan man siya mo greet na pero isang anak na lagi pud ang prince ba kay di may prince siya ang papang mama. Anja nato nakasakay sila sa Cristel
Daw ako kadto naka-video dadto kay saba magud ang sounds dito sa kuan kanang tabi-tabi rami pero saba ang sounds dito sa liluan ba man mi kadto maka kuan video. Yamar to guys kay kuan na man na mi og buto. So mga yung ibuto na tagatahang tarong nga kanang kuan ba. Ja paabot na lang karon og kisay mo daog ato nang pag-iampo guys nga kuan ba kanang matarong jud ang atang eleksyon karon. Ja ugma kay klase naman pug ko guys kay among gidali-dali lagi na among klase 18 days ra man hinuuna. Murag mahuman mi Domingo kay among magidubli-dubli luto na mo guys sa usa ka adlaw magluto mamig bis sa usa ka adlaw duha ra nga na maluto na mo na mga 4 ka lutuan. So manang guys naglista po guys mga among ipagluto ba kay madurang po guys ug mag maninda ko na ko'y tanawon nga na pero ang sadyon na dyan kaso guys kay pwede rin nang ibaligya ka ng ang pandesal kay ato manibik pero naman ko'y ubin dari tanan pwede na itong lutuon pero kung sa dyan mo patok na ito dari nga kahangkuan kay wa na may nanuroy dari og syakoy og donut og kanang kuan kanang binangkal kay man paborito sa mga kuan dari binangkal kay kaning ensaymada guys kay kuan man ni bake ubin kanang dali ra ba nga din nato i-ubin dali ra maluto. Ang donut pod pwede po na siyang dili na siya i-ubin di man na i-ubin ang donut pwede po i-ubin pwede po di. So mao to guys kay magatang karon og unsay kuan kay nahurot agang mangga, nahurot agang alamang, ja ngita meron ni papaidi og kuan. Asa mi makapalit og alamang lagi kay lisid lagi ang alamang ja katuhang suki dos merkado, hindi mag Martes kuno. Kasi mga Miyerkules, kay Miyerkules day guys wa mi klase kay among maestra man gud daghan kadto sa kanang giatinan og klase, nanay mga eskwelahan pud nagi kuanan ba. So absent pud siya over Miyerkules. Ja mora to guys kay mula ka meron mangita mi og bagong alamang. A few moments later. Karon sa tas itong kuan kay sa do among klase ron guys mga alas 7 mo larga ko kay asod so among klase. Salamat ikadto sa mga namalit sa ice cream di nahurotog ang mangga. Dito ko naninda guys sa kuan. Tit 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 tit. Wala na sila guys. Oh. Tit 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 tit. Isa man ni. Narag pagkaon diri. Wala mo mi. Dali. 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 Dali na. Oh. Di raman oh. Oh. Tagay. Duha na naman dyan na nabili no kay gusto na matay na pod. Duha na naman ni. Sakit maning among mga nuknuk ay. Sakit maning among mga nuknuk. Oh, man pakaos manok guys at padidion sa ni sila maning mahaw. Hoy, kay dako na sa muhang min. Oh guys, so shout out diha ni Ma'am Bitan diha sa Germany. Ma'am B, salamat sa food. Ikaw kani paspas kay ni sa mun mo. Didi. Hinihinay Ramon. So, ari man na sila sa gawas. O, sabi na magluto mi, ari na sila sa gawas. Ang ka-cute guys. O, tanawa Mami B, salamat sa milk Mami B. Salamat sa milk ni Mami, oy. Salamat mo. O, big na kayo mo, oh. Dagko na sila guys, sarabad yung kahamis kay sila mga panit niya. Humot kayo. Ay, suko. Humot kayo.
Ay mo manil cutter tag usab ha. Bitan na to kukubi. Wala na nahurot na mangilog na pudi siya. Ilog ha kay hini kay mo didi ning duha. Sige na kay maliit na si mama magligo na si mama, maligo. Kay klase si mama. Ato nilkatiran unya ha. Nagas na pag ilang kukunak balik nak. White t-shirt ko guys kay kinahanglan mag white t-shirt niya. Salamat kay Kajo ni Sis Erlyn kaya kanang nagamit. So maadtong adlaw madung buntag guys padung na ko kay alas 8 ka mong klase kinahanglan alas 7 ko mag-atang na ko dali sa kalsada kay usay di dugay mo agi ning mga sakyanan. Bra. Hi guys, it's me, Ruby Provenciana. Starring Rosetta Seno and Ruby, yours truly. Hi guys, the original. Lain na ba na kung tingog sa ako? Ano ba lain? Sa pagkakaroon guys, nagkuha na sila nagmasa for the pizza. Thin crust pizza. Muna karon ang amo ang lutuon. Kaya karon kay busy man sila masa, misis at kong video dire. Oh, diba? Smiling kay sila. Oh. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. So, man sila ang second group and third group. Alin na po sa taikopat nga grupo. Mga silingan. Say hi to Ruby Provenciana. Okay. Alin na po ta. Pinakagwapang munang. Say hi. Smiling kayo, oh. Hi po, di ha. Pagkutas-kutas. Hello, good morning. Welcome to my vlog. Don't forget to follow and subscribe my YouTube channel. Share pa. Ruby Provenciana. Thank you so much. Pa-share, pa-share. Oh, please don't forget to share and react heart. Rock heart. Heart. So guys, amo na siya i-mix ha. Ano? Scripted ba yan? Ato na siya i-mix, madam, for fermentation. Sige na. Okay, let's go na. Ay, sakto na. So, ikuha na siya og Guys, pila 30 minutes. 30 minutes. So 30 minutes na to na siyang patubuon. Okay. Thank you guys. So muna ako mga kagrupo guys. making of pizza. Wala duha day no. Mo bubuad madam. Set na. Dili. Para dili siya mabalik sa iyang po. Pwede na gay rectangle mo Amo star, promise. Amo kay ha. Pre-bake ni siya 10 minutes. Ini pre-bake ani kaporman niyo sa doy butang niyo tong lapad. Sheet. Ibutang ninyo dahil i-pre-bake ninyo 10 minutes pero busut-busutan sa ninyo gamit tinidor. Kaya mutubo siya. Asa may anong cookie sheet? Cookie sheet na naman. Kaning tray na. Dagko kay lang pamiti. Bre. Dadang. Masaya pun dah. Pwede mo sa lang ikadaghan, ma'am? Oh, lagi. Bahala ka matter. Dali raman nila tuon kay mingat man kay oven. Salang ra man sa mong gisalang mong
25, waon. Ni andar pa man ni. Nice jud ba sanay? Sa mga yun nasa interaction. Ano ra kay mas nindot mo ka nang dili mo labaw sa kani ba? Kaysa niya mo labaw siya. Ang ila ulbo kay sa tanan. Suri. Buka, oy. Kumastra, awan na nag... Hello. Ay, paapil sa uban. What about Cold water. Ano naman kay ice? May ice? Hinay lang sa. Nga dili siya iduot, makaguba man na siya. Ano ra gyud? Ako siya ni ko okay na din sa mga. Nag-timer mo? 2 minutes. $15 minutes na. Wow. Ayun jud siya dili dagko. Alay nasabod. Pwede na jud ta maghimo og nganing pasalubong. So gay mo pa mi siya. Standard ra pud iyang gid. Hinaya lang. Ipatong gid siya. Yup. Sunod, no, kamo na pod. Oh, nice man. Ah, Yeah, nice. wow, nice na ba ilang sky blue? Ganida, mo na siya ang amuang. I love pink. Ula, light. Ay no. Wala lagi laksok lagi. Naay design. Gamay man. Gagmay man siya, di man katong kuon. Iha kay flowers. Manusok sa gawas. Ibalik dito. Dako to. Ano lagi nasa sprinkles and say, Di na siya mauna. Hala, design sa cake. Kapitan mo, i-send na ko sa group chat katong PowerPoint na naay. Sa lutuan sa pag-ensito. Nabutan na ko ba? Ato lang mga steps sa imong nagkuan. Lay, ayaw sa muglihok, Lay. Sorry, Lai. Pinaplat na ning uban, Lay. Huwag ginawa ay ni Lay. Good morning na tanan guys. Salamat kaadto kanang di ta kaadto makabidyo-video dito kay mo lagi na busy kaadto tas kuan ba. Kanang wala man tay video, taga video. Pero okay ra man din mag-vlog dito sa kuan kanang training. Nagtimpla ko og kailan mo dani kape nga sinunog, mais ni siya nga sinunog bitaw kay tambal sa pasmo. Plus diag ato himo nga cookies. Sagdila man ang naidako na kuan kay kuan mo guys kanang wa na may time ba gabi na anja amo na lamang gi dali pero lami din siya guys, so lami siya. Salamat kay kadto ni among trainer Ma'am Hazel ug among mga amiga nga
mga joker kayo, mga biba kayo ba. Makalingaw guys. Nya sa taos di ko dadtong ning comment nga nganong kinahanglan pa kung eskwela nga po pwede ra bang kumutan-aw sa YouTube. Mas nindot jud ma'am nga eskwela ka ma'am kay na kay certificate sa TISDA magamit na nimo og magkuan ka kanang magtayo ka og bakery or mag business ka kay mamo imong ipakita makuha kag permit nga na kay gieskwilahan na kay certificate nga na ba dako ka sa tabang na kay pwede ra man jud ta mo magluto ta pwede ra man ta mo suhid sa YouTube daghang kaadto man ng reels nga mga pagkaon pero mas lami jud og naka dito sa training center mo din na nga na mo nang lami kado. Shout out diha ni Ma'am Bitani mga unta. Mambi mga unta mambi lami kado sa mambi kay naay chocolate o white chocolate o black chocolate. Nga nasa murag almond na gini. Chocolate ko ani siya cookies. Lami. Kaning usa rising niyo. Amazing ba? Harani sa pangarap sa una nga makag-eskwela ko ani kay kuan kaso lang mahal. Mahal ang bayad mo eskwela gingani guys. Ang gikuan na jud ako ni kay libre. Na pa may allowance 160 ang among allowance kada adlaw 18 days. Plus napod may libreng mga gamit, tagaan pa may ubin. So asa kada na guys, daghang katong nagapasana pero salamat ko sa nagpasud na dani. Si Konsehal Veronica Rendon, salamat. Kay na tapil ko dan yung TISDA training. Sumuro to guys mga unta, lami. Nagmingaw ko ni Crystal kay gusto lagi sa mutilaw sa hanggi luto niya. Pwede ra dyan magluto tanak. Mga malit kong mga gamit sa mga luto naranas dumagiti mapalit. Mara to guys, thank you for watching. Salamat kay kadto sa mga bagong mga amiga diha sa among training center. I love you ninyo tanan.